Ang kalambuan sa kabanikanhan sa Sugbo maoy nag-unang katuyuan sa kaugmaran ni Gobernador Hilario Davide III. Karon mangadto kita sa lungsod nga atong makaplagan ang nag-inusarang factory o distributor sa presko nga gatas dinhi sa rehiyon. Dali na mag-uban kita sa nag-unang nagtampo sa industriya sa gatas sa probinsya sa Sugbo, ang lungsod sa Konsolasyon. Tumangaw sa Konsolasyon, where country folks and city folks. Nasayod o nakatilaw na baka mo sa produkto sama ni ini? Hala, atong sayran. Sa kabukirang dapit sa lungsod, dinhi na tumakitan ang pipila ka mga residente nagkuha og panginabuhian gikan sa mga baka para sa panggatas. Start mi aning dairy 1992. Ang dairy makatabang sa farmers, no? Ang kanang process baka di mo give, di mo receive mo siya. Kung sa kakamay mo gamog baka mo na sa ako farm ako gid studyhan unsaon paggamog baka kay mo produce man siya. So makita gid siya. So morning and afternoon na sa imong labot holiday non-stop na siya gikan sa pag-anak. Sigon pa sa Municipal Livestock Coordinator sa lungsod, nagkagamay na lang ang mga namuhi og baka diha sa lungsod. Ang amo karon diring population sa milking cow 5 years ago naatay mga 600 heads galing sa pagkakaroon nagka-minus na marag sa among survey 180 na lang ka buo karon ang atong milking. Ang mga baka nga gikuhaan sa gatas nagikan pa sa New Zealand nga gidala sa Sugbo aron pasanayon. Ug sa matag adlaw makakuha sila og 20 ngadto sa 24 ka litro nga extracted milk sa matag baka kung giamuma kini pag-ayo. Ang makuha nga gatas gikan sa baka ihatod dayon kini dinhi sa Cebu Federation of Dairy Cooperatives o CFEDCO. Ang planta sa Cebu Dairy Fresh aron kini maproseso ngadto sa nagkadaiyang produkto. Ang CFEDCO adunay 14 ka miyembro nga kooperatiba gikan sa nagkalain-laing lungsod dinhi sa lalawigan. Dinhi himon ang pagtimbang o pag-check sa kalidad sa gatas, pagsiguro nga wala kini bakterya nga makadaot sa lawas sa tao. Og dinhi giubanan ako ni Joseph Durado, ang chairman sa CFEDCO, aron makator sa ilang planta. Kani halad ni Gobernador Junjun Davide III ngadto sa mag-uuma sa manggagatas diri sa probinsya sa Sugbo. Ha? Dili lang kani naa paggigipa taba ni Gobernador sudlangan. Wow! Ha? Panindot sir. Ha? Tabang Danan sa gatas. sa tanang mga gikan gipugaan gikan sa baka maso dire. Dako gid siya katabang. Naminaw siya sa hangyo sa mga mag-uuma sa manggagatas diri sa probinsya sa Sugbo. Dako kaayo ang pasalamat sa nadawat nilang ayuda gikan kang Gobernador Junjun Davide human sila nga mapili nga matagan sa mga kagamitan alang sa ilang inadlaw-adlaw nga panginabuhi. Tatak sugboanon gyud ang produktong gatas sa Konsolasyon mao nga ato gyud kining suportahan og padayong palambuon. Konsolasyon on and on, naghatag ka og kalami namong mga Sugboanon kini si Sam Monte Carlo alang sa Mag-uban Kita.